Busa kay gilibutan man kita, niining dapong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga makababad kanato ug ang sala nga makahawid kanato pag ayo. So, buot pasabot nga ningon diha si Pablo nga dalaganon nato ang sa to lumba sa dagan paingon sa dag-anan. So kung ingon ta madalaganon kuso kinahanglan nga mudagan ta gaan gyud ta kay para sutoy ta. O di ba? Gaan. So unsa pang himog gaan ningon diha nga hubuon daw ang sapot. O di ba? Unsay nang sapot? So kanang sapot nagiingon ato di ay ihiklin ang atong sala. Sala na siya. So hubuon nato ang sala, no? Kay anon pagmuwas mudagan ta sutoy gyud ta ay wa man tay sala. Okay. So kung magdagan day ta hubuon nato ang atong sapot. Hubuon nato atong ihiklin kung unsa man ang atong nakababag sa ato ang kinabuhi, diretso ta sutoy ta sa langit. Amen ba? Oh, sutoy oy. Unay ingon, sutoy oy kay gihubo naman. So mauna paning kamutan lagi. Ningon diri nga tinguha paning ka muti. Ayaw gid niyo kalimutin ang patinguhaon gid ako ni kaning kamutan gid ako ni. Ayaw gid ninyo na kalimti. So naagi na dapat sa ato ang kinabuhi. Kay anuman ngayon kog tinguha paning kamuti. Kay anuman sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi, malambigit gyud ta sa mga dili maayo nga mga butang. Malambigit baya gyud ta. Dili gyud yung nga dili ko kana mapilapil oy. So malambigit pero ningon siya nga paning kamuti og tingo. So kurik kaayo paning kamutan giday tinguhaon giday 100% kay aron mo sutoy ta sa langit. Okay. Kaya og dili nimo na siya ihiklin imong mga sala, dili nimo hibuon imuhang mga kabug-at sa imuhang kinabuhi. Unsa man yung pagsutoy bug-at man kay ka? Oh, sige. So dili ka mo sutoy kay bug-at kay ka. So kuhaon day siya para musutoy gid ta. Sutoy. Amen. Hallelujah. Okay. Ningon diri nga magahin kita og panahon nga mga makapahimuot sa atong buhi nga Dios, no? Nga ikahatag pinaagi sa paghiklin sa atong so mahatagdag higayon. Mugahin ta. Bitaw no tinuod bitaw gyud. Bisan sa ato ang kinabuhi, labi na TV. Niya nga tanong TV lingaw-lingaw bitaw ni makapayahay man sa kong kinabuhi. Di ba relax pero ka-relax man eh. Pero ato siya hinuklugan og maayo. Kanang atong gitan-aw diya sa TV nga kana siya dili mo gid siya makaayo sa atong espirituhanon nga pag kinabuhi. Kung dili gid siya makaayo, ayaw na ni ana. So ang imong himuon magbuhat kag makapahimaya sa atong buhi nga Dios. No? May magkanta-kanta ka diya, di ba di ka malingaw? Ano? Kuha na nato. O kini pong bitaw tinuod gini. Ano itong sa aton kinabuhi na magyud, no? Ano bang wala nagay ko nagbasa-basa. Kaya itong nabil sa Facebook. Dito no, ihiklin dai nato ang kanang mga dili mga maayong dili makaayos alang kanato. So kanang atong ibasa-basa, kanang atong ibasa-basa sa Facebook, kanang atong i-scroll nga mga kuan nga dili makaayos sa ato nga naman dai atong ibasa sa Biblia. No? So